Unyag dugay ang bitin. Mapasmo ko. 6 hours later. Pagkadaghag problema ng atong pamuyo eh. Muadto kog lasang, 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 muadto kog lasang. Maghikog ko. Magpapaakos bitin, magpapaakos bitin, magpapaakos bitin. Magpapaakos bitin. Unya, nganong gabalon ka man? Ah, unyag dugay ang bitin. Mapasmo ko. Gago! Gago! Gago!